Ako ang reporter for the day. Sinsa ka? Ikaw si? Candice! Hi! I'm Jessica. Hi, I'm Candice. Ang sarap ang buhaton kan? Upo ka ba? Close your eyes, close your eyes. Open. Unsa ang soda ni? Ako ka ba? Makakabaw. So today, naabot na tong package. Nipalit man kog microphone sa Lazada kay kanang dili ko kay ganahan sa microphone sa amo ang kanang camera kay ang kung naay mo tugtugaok madungog, kung magsaba-saba sila kan madungog, kung magdagandagan si Gigi madungog, kung magkuha ng tike kanang toko madungog. So nipalit ko og kanang microphone sa Lazada, Boya MM1 niya, tagkuon siya tag mga 1.3. Ba't nakalimot ko? Tag 1187. And mag-unboxing ta. Kan kay hansay man kay kamo open sa kanang kuan, open daw. Tara! Kay close gamay kay be. Na. Ilan ka kay? Ah, ilan ka? Wow! Gamay kasi yung box. Gamay raman ang microphone zay, dili man ni pangkanta. Bubble wrap. I love bubble wrap. You want to ask for this? You want me to give you this? Para maduha akong bubble wrap. Sana all. So, gamay ra siya nga box. It has cookies. So, open na ta kan. Ha? Open na ta. Ang saan na sa box? Microphone? Na. Microphone. Ano sa sarap. So, this is open sa box eh. Ta-ta-ta! Wow! Wait, there's a furball on it. Is that a dog? Oh, it's a microphone. Is this a microphone? The manual ug ang warranty card. Here. You have to keep this one. Ay, there's no warranty in koan siguro eh. So, ang first kay naa siya furball. Anay bawaan ako kay kini siya kay kana ganing motra pananita na kasagawas unya hangin gani kayo niya basta camera ra kay madungog na ang hangin. So, kailangan daw ni siya unya ang tara ang microphone. Mintag din ako maguba. Oh, did siya matangtang guro ang microphone from the, I think pwede man siguro unta pero mahadlok lang. Ayaw lang sa mahadlok ko. Basta mao ni siya ang microphone niya. Mao ni siya ang motrap sa hangin, sa mga noise, sa kalimat ko saan ni. Basta nito na mo katog unboxing sa YouTube niya na ni siya yung mga tawag. Pero nakalimot ko ato rin ni ingnan. Ato rin yung i-research. So, mao ni ang first part ang mukuan sa fluffy. Namkidwaan nga ni ka na. Og ang microphone. Maana siya. Tsaka beauty vlogger. Tara, more daw niya siya ang stand gani nga. Panilitan. Ibutang diri ang microphone and then ibutang ni dira sa baba sa tong camera. Hello, I'm smelling it. So, mo niya siya ang mo-connecta sa microphone. What's Padong this? sa camera. I don't know. Throw away. Do not. Aww. Look at this one. Merg ang bag ani niya. So at least safe siya ba?
Ooh, No. stringy. Microphone to smartphone. Wala siya charger. Ay, dili man din ni i-charge, be. Diretso raman din ni. So, mao ni siya ang currently gikan sa pag-film hangtod karon kay mao na siya, wala na siya gamit sa microphone. Karon among i-try og test nga i-insert ang microphone. In. 1, 2, 3. Hi, so this is one of the tests that I have made in order to really see if the microphone is worth buying. So currently I'm not using any microphone on, and this is the result of my voice. I will plug the microphone in. So this is the result of my voice when there is a microphone. As you can see, there really is a noise cancellation, right? Can you spot the difference? Please comment down below if you do or not. Hi balik. Hi, balik. So 1 or 2 days na ang nilabay sa pagpalit na mo sa Boya nga microphone kay amo asa siyang gitesting before mi nga mohatag og amo ang thoughts about it. First kay ato siyang gitest sa camera, and then Wala kayo siya ni Kuan, naglibog mi na ba siya ni work ba siya o wala? Okay, gamay ra jud kayo ang iyang effect, murag dili kayo nimo mailhan ba. Although iyang gi-cancel ang noises, pero dili jud siya as in grabe jud kayo. And then since nagkuan man mi if mo work ba or dili, amo siyang gitest sa cellphone. And then dito kay may baon jud mo siya nga nindot jud kaayo mo work jud kayo ang Boya, as in mawagtang ang ihang noises nga makuan sa camera. Murag nindot kaayo nga naka microphone jud ka nga nang pagkanta-kanta ba nga mubuod jud imong tingog ug mukusog imong tingog. So worth it siya if imo siyang gamiton sa phone nimo. Sa imong camera kay dili kaayo, pero wala pa hinunin na mo siya na test nga kana ganing grabe ka hangin kay we're in quarantine man, dili pa kayo may makagawa. So para nako ang akong verdict kay if wala jud kaayo ka nang hinahanglan, or even though feeling mo nga nang hinahanglan kaayo ka karon, unya kana ganing tight imong budget, I think mas nindot nga dili lang sa ka mo palit kay if ang imong purpose is for the camera kay kuan niya nakakaroy camera unya for the purpose of kanang eliminating the noises sa imong surroundings, I think dili kayo siya worth it. But kung nag-tight budget ka ha, kung naa na kay ka ika-spend extra and then ganahan ka nga mo improve a little, then it's worth buying. Pero if nag-vlog ka using yung imuhang camera, phone, then it's very really worth it. Hope nga kanang nakatabang niya ang video, and Please like and subscribe to our channel. yay! Thank you! Bye!